Nakabenepisyo ang daghang residente sa Barangay Kiwanan, Midsayap, Cotabato Province sa gidalit nga serbisyong medikal sa provincial government nga gipanguluhan sa Integrated Provincial Health Office kun IPHO kagahapong adlaw Enero 31. Subay sa dato sa IPHO, 442 ka mga residente ang naka-avail sa serbisyong medikal. Apil na niini ang 297 nga nakabenepisyo sa medical check-up, 26 sa dental services ug 40 ka mga batang lalaki ang natuli. 16 ka mga inahan ang nahatagan og buntis kit, samtang 60 ka mga bata ang naapil sa gihimong feeding program. 3 ka mga batang malnourished ang gipailawom sa 3 ka bulan nga dietary supplementation nga gihatagan og 1 ka bulan nga complementary food packs. Tinguha sa gihimong serbisyong medical ug dental outreach program nga mahatod sa mga komunidad, hilabi na sa hilit ng mga barangay ang saktong edukasyon mahitungod sa pag-atiman sa panglawas o pag-assess sa mga nag-unang serbisyo sa panglawas.